kabaro, narinig na ako si Mama. Hi, Mama! Good morning mga kabaro, no? Happy New Year mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, padulong mi og South Cotabato mga kabaro, padulong mi banga kay maghatod mi og tambal mga kabaro, no? Steam cell. Pagbata mga kabaro, no? Hatod ako sa Cotabato ni papa ug mama, no? Kay nya dala na po rudti sa bag-o nga sakyanan sa Pambayaw mga kabaro, no? Ug unsa ni nga sakyanan atong tanahon mga kabaro, no? Og let's go. Mga kabaro, no? Ano na misulod sa kinan ni Kuya mga kabaro, no? Kung ganina akong gikon mga kabaro, no? So karon mga kabaro, napaisin na kasi lupin pa ni. Ano dito? Kuya, driver. Ang owner sa sakyanan mga kabaro, no? Amo ning irudti sa South Cotabato. O kuyog na mo si Kinain. Dibain. Ano na? Okay, tidjuan mga kabaro, no? Mga kabaro. Good morning, kabaro. Good morning! Ano? O pala, wala ka nag-bless, no? No. Ano, di ka nag-bless kay ata, kay ato. Op! Magpatubangan ko! Uy, magpatubang. Sa kay pag-move. Sa gusto eh. Wala ka, bro. Layo ka kayo. Si Kinain. Hindi ka ito nga Kinain, oh. Ito nga ka Kinain. Huwag mga sa may mga kabaro, no? Mga kabaro, my god to. Og balik na po ko mga kabaro. Sa karon mga kabaro, nang hapit nig turil kay nagikuha nga gamit akong bayaw mga kabaro, no. Og sa karon, ang oras mga kabaro, no, alas sa nang oras ron. To rilo. Asa ka? Rilo. Atong oras mga kabaro, alas 10 sa kabuntagon mga kabaro, no. Siguro bana na ako maabot mi anig South Cotabato mga kabaro, pinakataas siguro alauna. Nya mga kabaro, mo-update lang ko kung maabot na dito mga kabaro nya unsay mga panghitabo sa dalan, mga aon ba mi, mapit migan ana ron sa og si Kinain mga kabaro, grabe, solid kayo. Giabrihan ni nga bintana gani na mga kabaro, magpasulod diri kay gusto niya nga makita ang palibot. Nawa namin nag-aircon padong diri Wala na ko na videoan mga kabaro, no. Oh, gubalik lang ko mga kabaro, no. Sana mall. Ano style niya? Manuban na siya sa mga buwan. Mga kabaro, no. Doon namin, no. Mga kabaro, doon namin. Wa kabalo akong duha ugangan, no, nga mga putni karon. Kay wa man nanawag niya akong asawa. Siguro may surprise. Uy, Hala. kita mo na prank kay wala sila. Abilig si mama na wala. Wala ang ban. Ano, nairo na gamay. Nairo si ko ani si Saan ka? Sir Patuilan. Ano daan? Pana. Kita surprise ani. Close, no? Din kaya sila galakat. Way man sila ga. Batang sunday natin rin. Tama. But Sa may nga to. oh. Naasab basin na to sila og katulog yun ba ito na ipatyan. Ay namat. Kinsa may naman dyan. Kita na surprise. Surprise! Kami na surprise mga kabaro, no? Kaya wala sila, wala ang ban. Sir Batuy na, basig si mama na diya Kasi manarato na bagay po lang sa mama siguro. Pipit rata. Tip! Op! Among Kinain, agay muna ka. Agay! Nakadungog na galing paghut. Saan ka kapalos mama? Tawagi daw. Mga kabaro, balik lang may mga kabaro, no? Napara na to dito. Tayo mga kabaro, bugangan mga kabaro, hindi lang makita. Si mama, nagpila siguro si mama. Hindi, si papa lang. Si papa lang? Pero si mama des tunga, ay sa sulod guro. Wala. Nagpaload siguro, basi oy nag-grocery. Kasi nasa ban. Nag-grocery siguro.
To sa land bank, mugangan mga kabaro. Hindi na ako muli. Asa pa Pili na ko, nas mama sulod sa van. na gani, tadulutin na to daw. Ato ano ba si mama? Tadulutin na to. Dulitan na to ito. Pwede ba madulitan? Kasi mukuha sa dito. Kinain. Kabaro. Sa land bank. Mugangan nagpila. Nag-aside kang di sila. Ana sama na sulod gid-hazard ni. Ana sa front seat oh. Na ba? Wala ba din? Namra sa surala. May bombero sa likod ni Papa. No. Wala. Sama to. Ito mabagal. Nag-iwan ka na. Okay, on good bro. Wala, maasa po rapid ka rin. Nasi nalis pa mama. Sulod. Ayaw ulit mama ba? Ah? Sabi, hindi mo pag-iwan. Ato, kono na. Papipipan na to. Papipip ta ka Papa. Magkatabaan ba? Mga kabaro, no, among iprank ang mugangan kay naman sa land bank nga kini mo ni Ayaw pa. yan sa kanan. Magkuhan ka. Baka nakasuko guys Papa. Op, Saman mo. op. Kabaro, oh. Ang putog napakas mama de, murag wala mas mama. Unang sakyan sa kong ugangan karon si Papa to dito. Luwas ka itong mura man to si Juan. Sige na. Pwede ba man? Ug sa karon pa sinas mama diri sa kinano. O murag wala. Wala man di. Wala. Empty man. Kapit naman si Papa Goro. Ano Papa? Si sunod ato ding. Wala mag-change og battery mga kabaro no. Kay murag taas-taas na yung pag-prank na mo ni. Mga kabaro, roring na ako si Mama. Hi, Ma! Ay, ang pinay! Sige na. Ay, nabali. Ma! Kabalo lagi ka na eh. Nakita. Atay yang nakikita di Sir man eh. Oh, dali si Mama. Masakyan si Mama. Kamera Papa dito sa kuwan. Dali na kinay, dali kinay. Kabalo nila. Oh. Oo. Bali na tuloy, parang Gani. Masakyan Mama na, main. Masakyan Mama dito. Mga kabaro, no? May pang prank rin sila mga kabaro. Ako yung drive aning sakyanan ni Papa mga kabaro, no? Kasi na akong ugangan. Na-reveal ako sa kong ugangan nga babae mga kabaro, no? Na-reveal ako sa kong ugangan nga babae. Karon si Papa ang among i-prank na po, no? Napa si Papa rito mga kabaro, no? Napa rito sa land bank. Karon may tabo. Murag taas-taas kini nga pag-prank. Gatawanan man eh. Si Mama, naguna na. Mga kabaro. Pero si Papa mga kabaro, ako ning tapos land bank ko, nagpila pa akong wanga, no? Murag katulo pa man na siya diay. Katulo man na siya mga kabaro. Morning ha. Grabe ni nga pag-prank. Nala kang ngipon, eh. Wala magto mga kabaro nga among i-prank sila mga kabaro, no? Ma, asa ma? dili kay mapiye pa dos juan. Alin mo sa ano ko rasar ba rin? Kuan, alas 11 man siguro to? Oh, mo galin dito. Oo. Tapos sinong drive kuya mo lang. Si Kuya. Tapos Ah, to. dilan oy. Tawag bisay mo kana, may ato kuan. Jinsan man siguro to. Iyo kay nagbayad na daw dito di. Oh, nagbayad naman. Magbayad mo daw bukuan. Magbayad mo daw ko sa ni. Matay wa maginay susuki di Sir diri. Pero Ayan, may ayan. charnon man yun ni. Tubo ay gay lagi daw anan ngayo eh. Nga na nakuha na niyo, nakuha na diyan yang kuan. Oh, nakuha ng RCR. Tapos, kuha na niya. Oh, yan ang palagan. Okay, testing niya diri. Oo. Mga kabaro, no, kana rotunda na diri sa Surala mga kabaro niya. Tapat sa rotunda at bang di ay Hindi Jollibee. pa ni udto na mo. Tapos na minyaga mo eh.
Pwede, nakita siguro ko ni Mama, nagahan ako kamera. Kusulod. Dili, dayon ko murag si Andy man na. Muto na naog ko. Ya. Hindi man dyan kumpurmi murag sila magini. Hindi Nga. ko man ko kakita ko desire dere. Ya. Naganaw na ko Suzuki desire. Ang kuan, ang pinta. Ang Charlon man dyan na. Oo. Umatay oh. Matay. Oh, si Charlon man siguro ni. Muto na naog ko to confirm. Oo. Ang inyong iro, may sapatos to wala. Wala. Di nagkwanto na scratch sa laman. Wala man. Tawad lang. Ido pronto na dai pag nyo diri karon. Oh, nagkuhan gani na. Sayo mo ta mi nag-vigil mi gabi Sa diin. sa ang gagaw na matay diya sa Dika. Dugo na gina mga pero. Dagan nga matay. Diabetic. Para yung papa mo bagay nagsako ko kay nagidala og durian. Dalan niya may duha ka buok si Biroy, sayang pagkaisapod, yang gagaw. Nagkaon gabi karon gani naman po na siya ka basta may durian di magina siya makakuan. Yes, tos papa mo. Para kay maglisod to siya karon. Maglisod to sa ATM ba? Ay, maglisod siya? Ay, unsa to niya doon? Ay, wala to. Pasag din na niya, yung nakita. Yo, baro no. Nagpaalalay na ako ugangan karon. So, kung papa, mama mga baro nga. I-assist akong ugangan no. Kay pero mo nagnana, human naman siya. Karon. Tabo. Uy, balik kay Christmas. Sa Ayo, paro, landbag diri Matino. Yun, no? Oh. Si Papa mga kabaro, nang-overtake, di ba? Isa na lang ako mga kabaro. Lagi ko tiya, Pa. Pa. Mayo. Ikaw David, 50. Panadag luta. Sila mong call. Pila balance niya. Oo, 20. 20? 20 sa. Asa na Wag ka na kuratan pa na ami? Ha? Wag ka na kuratan na ami? Kurs ka eh. Kurat ka? Anong kurat mo ka? 20K? 20. Latay mo kwarta. Kumusta lang ba? Iparang taon ka, dugay mo kay ka? Ha? Dugay kay ka? Sa? Amo kang gikabuhangan ng tani na kuya. Na nakuha na may ilang kuha, nakuha na ilahang ORCR. Another 20. Nada dinti. Sa. Ilarang pa ma. Password eh. Sige, password. Isa. Ya. Dito na lang. Ang sige daw. 20, 150. Please enter to continue. Enter. Ha? Enter. Enter? Joining the city machine available din mo. Pin to continue. Say, ini mo ba? Sige. Pin number. 20. Taas aking pila ba? Kailangan makaya. Withdraw.
Yan mga kabaro, no? Huwag na wala prank sa papa kay akong ta padagano ng sakyanan. Sa karon. Pero wala na tayo nanay. Okay, kaya ako. Musul muna tayo bilang mo. Pagkan ba? Daga na? Sige lang. Sige lang. Kuan ba ni? Pang pindi. Kuan to. Pabuto. Sulat dali. Di man gumuhat sa kuan. Ano man? Diretso. Yung mga kabaro, no? Atong Pagkong hindi mo? Bili ng 4. 4. Sige, kuan na bang 14. 14 man. 14 ba? Ha? Butang yung pin. Ha? Butang pin yung pin. Uy. 10 lang. Ha? 10. Guy. Ano ni? Paon na lang ako. Na. Hindi na. 50 na ako gawa. Kailan na nakuha mo? 50 na. 50 na dahil? Wait lang. Bang. Kuan. Dumi. Salamat sa pagpaabot ha. Yan mga kabaro, no? Sa karon. Peace. Tepa. Sa karon mga kabaro, no? Wala naman na praka kung ugangan kay akong gialalayan sa ako na mamar, no? Sa ATM sa Lanbang karon ang naitabo. Saan sila kuya? Wala man sila kuya. Wala sila kuya pa. Wala pa sila kuya. Wala siguro ato. Ha? Ato siguro ang design. Asa man? Ay, dar. Di na mau ma. Di na mau. Ha. Sige dili na lang ka. Design. Wa gina ko na prank kung gangan nga lalaki mga kabaro, no? Naana sila oh. Di na mau. Di nakatap sila nagalakat. Ya, kabaro na mo balik na ko mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Nami sa igso ni mama, no? Dari sa Hi Ate Ading! Kaway naman dyan! Op. Ay, dari mga kabaro, no? Dito, apas mi sila ha. Tabaw. Oo. Baro. Uy. Oops. Grabe guys daw. Kinain. Op. Wa na prank na to si Papa Mine. Binigay sila regata. Hapon. Hi. Hapon. Ito kadamo man. Uy, sangkul. Kol. Lagi pagbanta. Lagi pagbanta. Kinain. Oh, dako na. Ang ginakagat ka. Ganis ko ka ba? Marna na no?
Uy, ano nito siya nga, ano te? Wala, spread na sa American Food. Ah, Labrador. Labrador? Sila kapi. Oh, baro. Dali na yun ni Ron. Kaya cute sa mga lang, ano? Isda yun? Abi na akong sa idol. Buglon. Naman ang banisilan. Ah, tubig bisin ko. Ha? Sabay gani. Kami nagalin. Ilang direksyon oh. Gwapo kita na akong tiba, no? Kita nila, oy. Balik ka pa sila. Oo, baro. Balik ako ba? Balik po. Gwapo kita Wala yung ko mali, mabalik. Balik gani, yung sugat. Balik ka sila. May mga kabaro, no? Ang Cute. uyuan sa misis mga kabaro, no? Sabi nga ko kadaghan. Mabalik ka masugatan ka dapat tabong sila dito. Marami ako, balik na. Mga kabaro, no? Balik lang mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Mauli namin, no? Ikaw dali sa kalong isuon ni mama. Yeah. Mag-ihaw daw manok, mugangan daw. Ganahan dyan ko magtanawan ng ilahan ko ano yung mga kabaro, no? Diba? Wow! Nakakul mo yung tubig. Mga kabaro. Nana ba? Ang kota pala ano. Uy. Kaya po na. Ano man pangalan mo? Secure. Ano pangalan mo? Secure. Ha? Ano pangalan mo? Si? Si cute ka? Cute lang? Opo. Hindi. Sana taon B. Cute. Good na bata. Ay! Security yung mamas na. Ah, security nga mali ano rin. Security guard. Cute. Ay. Isa pa. Lee. Mga kabaro, no? Sa karon, muli namin dito sa Pikas Balay, mga kabaro, no? Uy, tanaw na ito, no? Pakauno ni Ate Ading ugwan. Dali din ka lang. Pakauno. Atin sila na atin. Pakauno ng ato. Alay. Dito pala mas kwan. Namin na siya magsaot-saot balabi. Nagsaot na siya. Sayaw din sayaw. Tutuk! Mga kabaro. Dire. Pakauno dali mga kabaro, no? Oop. Kamaan okay. Okay. Kabaro. Okay na di buntag ug hapon pagkaunon? Morning lang dapat. Pero pwede man hapon. Okay. Yan, malakat na kami, te. Sige. Salamat, te. Kinain ta, sabahan ta sakay kinain. Problema ka na ron sa mga pagpasakay. Kinain! Dili. Bless ka na kay Lolo. Bless na yung Lolo, bless na. Kanula. Bless Lolo. O, dance na lang po kita na yung dance na. Kinain, sigsurod-surod na ng babae, oy. Lalang dance mo sinabi dance na bi dance na bi. Sila kay ice cream ko sila lahat gata ice cream. Ay lang gata sa ice cream. Dance na. Tara na, kinain. Tara na. Wow. Tara na. Bye-bye. Bye-bye. Dari ka, tapan mo ni Alu. Op. Wah. Oy. Okay, diyan lang ka. Tapan mo ni Alu para uy. Talang sa kakinan na. May gulisa man. Oy. Oy, 10 pesos. Migo namin. Oh, dance na. Dance na pakita kay Tito Andy ang dance. Dali. Eh, saot ka. Dance na, dali. Dance na. Cool ka to namin, cool. Oo, sige. Oh. Sige. Okay, si Lolo. Lolo. Yan mga kabaro, no? Malakaw na yung mga kabaro, no? Anak ka to. Basta magila kami din ang kwan mo. Mga kabaro. Og na namin diri sa balay mga kabaro, no? Balay sa kong ugangan. Sa karon, kami ni Papa Biroy do mga kabaro. Pagyaw ay manok mga kabaro, no? Kabaroy.
Pag-ihatag manok? Si Papa Biroy mga kabaro, no? Ako ba, sito naman siguro mo na akong Bilang si Idol na siya, lang dala. na! Dako na kayo! Yung mga kabaro naman, yung luyo sa akong ganga, yung mga kabaro, no? Og sa karon, kabaro. Libos na kadali mga kabaro, no? Mga manukan. Og ano mga kabaro, ugma na sa buntag mga kabaro, no? Og kiyuki ko mga kabaro, no? Kaya tibok gabi og ugma mga kabaro, no? Ang last day na mo diri mga kabaro. Kiyuki ko mga kabaro, no? Atong kaon pa. Atong kaon yung manok. Ha? Asa manok ihawon na to? Uy, si Trump. Ay, si Trump, si Biden. Ang hero din mga kabaro ako, no? Ang hero nga. Biden! Biden! Ang husky nga hero mga kabaro, no? Biden! Biden! Oy! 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 Hug! Mga kabaro, daghang salamat sa pag-uyog mga kabaro. Hantod ugma pa mga kabaro ni vlog, no? Og ano pa? Asa man? Amo na yung haunta? Ano ka namin? Ay, ano to? Ano ba? Papayas? Nari di? Paungaw kapayas. Oh, ato gikan kang ang kulusi. Ato gikan kang kulusi. Ano to? Woo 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 woo. Ah? Gikan kang kulusi. Ah, to na sulod to. To na sulod. Ha? Angkol gikan. Oh mga kabaro, no? Balik lang ko. Wow. Mga kabaro, no? Tinula og manok si Papa Biroy mga kabaro. Lahi ang tinula dari sa Cotabato. Lahi ang tinula dari sa Cotabato og sa Kabisayan mga kabaro, no? Sa mga Ilonggo area lahi dari ano kay ang ilang tinula dari kinahanglan ligid sa ang lamas bago ilunod ni manok mga kabaro. Di sa lamas. Ito Papa Biroy mga kabaro, no? Ang pinaka-power nga tiglutuan nila, pinakalami. Baho pala sa langit sa baho. Haba, pero ito na Kumot mo namin ko eh. Kumot. Ha? Mga kabaro. Tang? Yeah mga kabaro. Kuan, bali na. Oh, balik na ko mga kabaro. Good morning South Cotabato. Sakit eh. Si Candy na mo dari sa kuan mga kabaro, no? Dari sa banga. Gabi ako ka-vlog mga kabaro kay nahubog ko sa balina. Nagdala man ko ng yun sa mga asawa mga kabaro na balina gikan og ormo mo to nga wala jud ko ka vlog gabi. Mga kabaro, no? Morning na karon mga kabaro. Alas 6 sa kabuntagon. Oops. Alas sa kabuntagon mga kabaro. Ina. Oh. May dagway mga kabaro. Ano natin? Gulayon? Pakaon sa baboy? Karlang? Abalok? Baro, no?
Yeah. Napagaw ko mga kabaro. Nahubog mo gabi mga kabaro. Napagaw ko no, guys. Ako kanang libutan rin mga kabaro. No? Nabalitan ako. Bago na po daw ang tanong nga. Kaya kasakit sa kong likod eh. Bago na po daw ang tanong nga kung ano. Tanong nga pipino. Guys, kita ko ng likod mga kabaro ba. Ini akong likod yung panuhot. Inaran na yun siguro ko. Bago yun yung tanong mo. No, baro. Okay. Continue na gabi mga kabaro, no? Yung vlog. Ay, ang sakit likod eh. Ay, sarado. Ay, sarado siya. Sarado siya. Sarado. Sarado siya. Okay. Sakit sa akong likod. Di panuhot. Nya padayon nga po tanong asa man malaag ni bayaw niya. Padong mi dito sa Davao. Daghan na mi kapitan ni si Bayaw. Ang tingog ba? Lami ang balina nga gikan og ormok. Butangan lang nimo pipsi gamay, lami ang butang pipsi lang gamay. Morning mga kabaro, no? Donald Ari asayo na kalaban ni mo maoy. Ma? Sayo man kay kalaba. Oh. Kinain? Shades ba? Kids. Shades. Ay nasa kinan to ni Papa. Hindi mga kabaro, no? Mga pichat na mga kabaro, no? Kabaro, nata sa Surala mga kabaro, no? Itor tamo dali mga kabaro, no? Surala. Kabaro. Ayan, simbahan mga kabaro. Simbahan. Para din ang kabaro. Okay. Gym siguro ni. Kabaro. Surala. To the place.
Nata sa palengke sa Surala mga kabaro. Mga kabaro. Surala Public Market pero nasa lay gwapo nga palengke sa sulod mga kabaro no. Mamalit ta og tilapia. Suko sa kong ugangan mga kabaro. Tilapia. Tilapia sa Lake Cebu. Oh. Sa karon ay mga kabaro. Dagway silang palengke oh. Oy. Kabaro. Ay na palengke mga kabaro no. Nya ang karon agay. Sakit gid akong likod, panutan akong likod. Pakita ra ro. Diba? Ya, pwede mo angkot ya. Di nang isda ya. Isdaan. May banda pisiksyon. Pisiksyon. Oo, i-drink lang. Sige ah, salamat ya. Kunya. Mga kawaro ano. Sakit gid. Ano gani siguro na. Katong vlog na ako nis mga kabaro no, katong 2018 kung ako nasa Yop no. Gi-vlog na ako ni wala pa ni mga kabaro, kining hiyan ni mga kabaro. Wala pa ni no. Sa karon gwapo na jud siya mga kabaro eh. Grabe solid na jud kayo ang Surala kay. Pakuti kayo mga kuan. Yeah. Hindi tagkuan eh. Oo, kayo ba? Ang kotak ng hindi na yung isda. Yung isdaan. Hindi na yung isdaan, te. Ano yung magsabi? Ari gali isdaan. Okay. Tilapia Lake Cebu. Oh. Tilapia Lake Cebu. Tilapia. Ano yung palengke mga kabaro? Mga tiles na. Sulit kayong tiles oy. Mga tiles na mga kabaro. Tilapia Lake Cebu. Bang. Lake Cebu ni siya? Lake Cebu kuya, buhi mo, dagko. Buhi pa ni? Bago na abot. Pilang kilo nate? Ari sa no? Pilang kilo te? Pilang kilo? 170 lang. 170 sige daw, 1 kilo daw. Sa kilo na Yung unsa pagkabaluti kung sa Lake Cebu siya gikan? Nipis ni iyang ano sir, why kami gawa diri sang lutayan. Nipis ang iyang Imbis. nipis ang himbis kung Lake Cebu. Ay okay. Sa iba na bitig nga dagko iyang ano. Kaya Mm. binipis niya gagmay. Sa ibang dagko ang iyang imbis. Sige. Guys, sa kilo na. Sobra kuya, 219. Oh sige, 219. 215 lang. Sige. Kasi madala pag 200. Nami pa ni siya sugbaon te. Kuya, sobra, sabaw. Namin na siya, hindi siya siling na simple. Hindi kaya sa mga dagat niya, dalig lang. Wala nang subo. So kini nga isda te, baligya mo ni te. Wala. Hindi na baligya na. Yan na sa bata. Oops. Kiss ko gila lang ganda. Okay, salamat. 85. Salamat. Pinutulo ko.
Pila na to ni mo, boss? Pila na to? Ha? 50 tapok? Sige, isa daw. Oh, kat. Salamat ha. Na may sudan ito sa balay kanina mga kabaro, pero magpasok pa o na kabaro, no? Magpasok pa o tilapia nga gikan sa Lake Cebu. Kay pero gimingaw na pud mi ani tilapia sa Lake Cebu. Tilapia Lake Cebu. Mga kabaro, lipot lang mo mga kabaro, kung sa kagbapoy lang palingki diri ha. Grabe solid kayo eh. Kabaro, limpyo. Dagang kayo. Gwapo kayo mga kabaro ba? Ay gwapo na, puro na gwapo. Nindot. Nindot kayo eh. Oh. Kung Kimsing Grocery Store. Oh. Grabe, solid kayo. Food court. Dako kayong food court eh. Dako kayong food court eh. No. Dako kayong food court eh. Oh. Nangyari ibos. Tetag, pila ibos mo? Sige, sige, malipayin ako kung magkaon mo, te. Tag pila ni ibos na? 20. 20. Nami ni siya, te. Sige. Sila. Tagaay kog. Photo dayon. Ay, ibos lang. Tag pila man ni puto niyo? Ara 25, ari 20 tatlo. Ibos lang. Pila na? 5? Apat to lang ni. Apat. Ikaw ba ito nagabaligya sa simbahan at bangte? Dili no? Dili ko wala ko kabaligya da. Ano man? na tong agi mga year pagid kabaligya ko da. Graduate man mga bata wala. Diri na lang ka sa food court. Pero may ara man rinta diri Siyempre. Pila rinta diri tay? 10 ang adlaw-adlaw tapos nagyan na mo mo. 10 lang ang adlaw? Okay ro eh. Kaya nagyan na mo 2,000. Okay ro. Di naman. Isa lang naka ibos. Di madamo gid na, salamat eh. Nay. Ka. Nya mga baro no. Ibos, kag tilapia, kag lato. Ite, mga baro food court na diri. Food court. Grabe, solid kay ning mahuman mga baro no. Na-vlog na ako ni 2019. 19 or 18. Kato sa kong main channel mga kabaro no. Dili pa nahingaan ni ang palingki oy. Mga kabaro. Di pa nahingaan ni. Sa karon. Grabe solid na kayo ni. Oy. Gapo na kayo mga kabaro na itubig ko. Kuan gini gipanindot gyud nila ginsakto ang palingki. Siyempre una labi na sa mga pranato taga Davao man ta. Una man guna pansin sa tao. Para sa ko mga kabaro no, ilagan kay ko no. Una pansin ako palingki. Nakakawaro ang palingki nila oh. Building, gwapo kay building. Nindot kay building, sige na kung yung gwapo. Nindot kay building no. Lahi ra gid ang surala. Lahi ra gid. Dili banda silang palingki, bisag asa ko mulingi, grabe. Grabe, oy solid kayo ang baro. Oh. Grabe ka nindot sa surala na oy. Nya mga kabaro, no, mabalik lang ko ugasa pa may maabot sa ning vlog mga kabaro no. Mga kabaro, no, manguli mi Davao mga kabaro no. Kay mura og layo pa yung biyahe. As papa mga kabaro nagkaonog. Teka ori pa. Mangga og ibos no. Tag UFC, si Main nagkapalaw ng kater Main. Kaya kabaro no, kuyogi mi sa biyahe pa yung Davao kabaro no. See you. Kabaro no, nanamis balay mga kabaro no. Wala ka balag sa dalan mga kabaro kay ito kung nalubat akong kakuan mga kabaro, nalubat akong kamera karang cellphone akong gamit mga kabaro.
Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no sa biyahe namo sa Cotabato, kauban akong bayaw, ugangan og akong asawa si Kinay. O mga kabaro no daghang salamat og see you next vlog.